Uy, ganina ra kauna dia ba? Sabak. Dili ka gaundang og kaundo. Sabi ra good. Pinakadabi sa laa guys, kung kaon. Kung galing maglaag-laag kay mo galing ang walay kaon, puyo na mo sa balay. Ang pikas tibul. Nangawa na ang pikas tibul do. Nya naragyapon ka dia. Bala ko diya. Pila ka plato mo na to? 1 2 pangkatulo na. Pangkatulo nga plato, pangkaupat nga dugang. Grabe sa kika, uy. Grabe. Guys, naag mo diri sa Wingalan ilang lugar. Kuan. Full of Hope Restaurant. Laan mo sa Kape Binukid, lami kailang kuan, ilang kuan guys. Ilang rice? Di ilang bulalo. Bulalo ba na? Bulalo ni. Abot nang bulalo. Bulalo siguro nino. Tinula mo na nga mais. Sino lang. Tinula. Tinula mo na nga popcorn. Lami guys. Wala lang. Ako lang gibidyoan si Bulkit kung unsa sa kusog mo kaon. Okay na guys no kanang. Okay na siguro nung diet nga kanang walay rice nga diet pero inusot ang bulalo tanan. No? Diet pa lugar na. Pangkatulo na nang refill sa sudan ba? Grabe nga kaon ni Bulkit. Wala pa ninyo nakita guys ang mga bukog nga nasa ilam sa lamisa. Ipanglabay. Puno ka ng kaldero ug bukog ganina. Karon wala na. Oh, gapaniid pa sa dayon lamisa ko kung napabasay makuha nga pagkaon. Grabe gini siya. Guys, yung technique kayo. Pag nakikauban ng social guys, yung mga posting ninyo, tinidor mo anak. Tinidor. Niya, itikit guys, dapat dili mo tingog ang plato anak. Kaon yung dinato am. Gagmay ra. Pero wala galing boss guys. Buwagan na dito guys. Aspaton pa na yun no. Di, ang kaldero gidang kan. Tungabon ni kaldero. Ya pinalunto din tiil kung wala ang buti. Ano tayo, pinasupsop bukog. Kinabutan mo. Nga na guys, pag ayun yung kaulaw na guys. Pag may makita. Pero una yung boss guys, panabot po yung nasasir. Oh, proper posture yun. Nga, ano na din guys, oh. Pag mukhaan ka, kauban yung mga naik ka ng kanin, ano ka. Pag chicks yung kauban, ayaw. Kaon ka. Hinahinayin mo nagkaon guys, eh. Hinahinayin mong supa, hinahinayin mo kaon ka naman. Mahal ang order. Pula-mula mo, ay busog ga diet ko, actually mahal ang price. Actually, sayang, gisayangan. Sakit lagi gis bulsa. Ano ka? Ay, palata. Pag wala sila guys, kuminan yung mga wala siya katanaw sa imo. Pwede ra pa na idago. Mga murag kawatan mo. At tinuod dili dito imong lamisa day. Nabilin lang to nga pagkaon. Ay, sorry sir. Kabilang ko din ang order. Diba,